Oh no. Ibana. Ibana. Pagkasiksi. Ibana. Ibana. Sino to? Matay. Nindot ni higdaan ni Duyana. Kay nabagay sa akong damgo. Namurag yung tinuod. Si Ibana. Nagkigliston lips na ko. Kanindot. Balik ang tubig. Karon nga matiwasan atong damgo. Nga naputol. Sayang nga nang mata masig ko. Lami na rin kayo. Aksyon naghubo si Ibana. Ay, si kalami. Lami na. Balik ang tug. Ayaw. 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 Agay, agay. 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 La. Dahil naman ang nasumpay. Jesus. Unsa ba to ako nasudlan, oy. Pagkasakit sa iyang gibuhat. Giibtan mo kuno ko. Tabudlong. May gani na pa akong tabudlong. Kalain ato. Puro sa mga bayot akong nasudlan. Sus, ang akong pangandoy. Si Ibana gito ta kay nagsugod na ba itong kubo. Pabalik na sa Tokyo. Si Ibana gito pirmi akong una-una. Ibana. Sige. Kubo. Ano? Oh my God. Oh God. Oh God. Oh God. Huh? Naanag siya Ibana. Wala gilam-hilam. Pagod-uod. Ala nang uwak man ito ana sa buot. Huh? Unsa man ka? Ibana, Ibana. Mao din na. Higda-higda. Naa kay Ibana, Ibana. Kinsa may Ibana, lalaki na babae. Aka man ka inga tug ta diri. Babae na nga na. Babae. Tug ta gawon ka. Babae na nga na, babae ng bangana, babae na. Si babae ko kita may lang babae nga ikaw may babae sa akong kinabuhi. Naab day babae mong kita diha. Kinsa lagi na Ibana? Ibana. Huh? Kinsa lagi na Ibana? Oy, kinsa na? Kinsa na? Agay, anong Bangon, oy, bangon. Ano man? Kinsa lagi Ibana? Si Ibana nga natug naman ko diri. Sabi, sabot mo. Kadungog ra ba ko ganiha ha? Oh. Kadungog ko ganiha nga ingon ka. Pero mino nagdamgo ka yan ingon ka ay nga. Nindot ning Duyana kay mag. Dili kay ang damgo matuog para kay ang damgo na sad ko. Sige yaw Ibana. Taong kay. Ibana. Laki man na si Ibana god. Laki man na. Huh? Babae na. Laki gani. Babae lagi na. Laki. Buboy lagi na mo supak man ka. Ano? Ikaw may nakakita na di ka nga may ka babae. Huh? Ikaw may babae lagi nga. Di na babae laki man na. Laki na na. Laki man na si Ibana. Sana all. Ay, kana si Ibana. Huh? Ang kanang iya. Mo na siya ipangan niya sa iyang vlog laki na siya. Taon kay. Aw sa ato pa di ay kay kadamgo ka mag Ibana naghilam-hilam eh. Kita kung siya naghilam-hilam ka ang dili. Di na kita ganahan babae. Laki gusto mo. Damgo ram na god. Taon kay damgo ka ng damgo. Mauram na. Kay damgo dilamian ka mabayo. Sa may pumas ngaw naglamian ko. Dilamian ka oy. Sa ato pa di ay yang ka ganahan. Ay. Bye. Sino? Sino? Dududu ya. Da.